Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ikalima nga estasyon. Si Jesucristo gitabangan ni Simon Sereneo. Nagasimba og nagaday kami kanimo Kristo. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang manunubos og balaang Dios sa Israel, ngadto kaniya ang gitamay pag-ayo sa mga hari. Inig kakita sa mga hari kanimo, manindog sila og muyukbo, ingon man ang mga prinsipe aron sa pagpasidungog kanimo. Mahitabo kini kay ang Ginoo, ang balaang Dios sa Israel, mao may nagpili kanimo ug mutuman sa iyang saad. Mao kini ang giingon sa Ginoo ngadto sa Israel. Sa panahon nga nahimutan, gitubag ko ikaw. Gitabangan ko ikaw sa dihang nagpakitabang ka. Bantayan o panalipdan ko ikaw. Pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan, ubat sa tanang katawhan, ipahimutan ko ikaw didto sa mong yuta, nga karon nagningaw na. Ang pulong sa Ginoo. Magampo kita, santos nga Amahan, nga bisag nagdapit ka sa tanang mga magtotoo. Kanimo ngadto sa kahingpitan sa gugma. Apan wala ka muhunong sa pagdasig og daghang mga tao nga mas magsunod sa mga tunob sa imong anak. Itugot nga sila nga imong gipili alang sa linain nga kahimtang. Pinaagi sa ilang kinabuhi, makahimo unta sila pagpasundayag sa ilang kaugalingon nga timaan, sa imong gingharian nga matataw sa simbahan
ug sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa bakan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maluoy kakanamu pasayloon mo kami ang salagi yung tanamu dili na Ang ikalawang estasyon. Nagasimba o nagadaay kami kanimo o Kristo. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Bisag gibiyaan ka o gikasaligan o gilikayan, himuon ko ikaw ang halangdon hangtod sa kahangturan o kalipay sa tanang kaliwatan. Kanasuran og mga hari moatiman kanimo, sama sa usa ka inahan nga nagpasuso sa iyang anak. Pasayod ka nga ako, ang Ginoo, nagluwas kanimo. Ang gamhanang Diyos sa Israel nagluwas kanimo. Magampo kita. O Ginoo,
walay wala nimo hiilhi, walay wala ni mo ili, walay nahilayo sa imong mapinanggaong gugma. Tanawa ang mga nahilayo sa ilang dapit, tanawa ang mga nailayo sa nabi, ang mga tawo nga nagkabulag sa usag-usa, mga taong kabulag, ang mga kabataan nga nagkatibulaag. Mahibalik na unta sila sa ilang dapit. may balik na ang sila sa Ihatag ang imong kaluoy hatag ang mga alang sa mga nagkalisod-lisod ug mga langya. alang sa mga kalisod sa mga langit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Kini among ipanayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo manaka sa langit pagdaygo ng imong ngalan. Moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng nga tanan ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, iampo mo kami magkasala para sa Himaya samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo. ano sa sinugan kami sa Gapo. Amen. Jesus, Ang ikapito nga instruksyon, ikaduhang pagkikisap kamot ni Yesu Kristo. Nagsimba o nagdaig kami kanimo o Kristo, itungod sa imong santos nga krus, kiluwas mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kitang tanan, sama sa mga karnero, ngay nasalaag, wala musubay sa hustong dalan, apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Bisag gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya. Sama nating karnero na gidalangat ko sa ihawan, ug sama sa karnero at ubangan sa moal kaniya. Wala gayot siya'y timig. Magampok kita. Ginoo nangamuyo kami. Patalinghugi ang mga pangaliya. Sa nagsangpit kanimo. Aron tungod sa imong kaayo. Makahatag usab ikaw kanamo. Sa imong pasaylo ug imong kalinaw. Kini among gipangayo. Pinahagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo naa ka sa langit.
Pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka na mo yung harian, matuman yung pagbuot, inisibuta, may sa langit. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Imaya sa Amahan, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo, Ngayon, kasi sa kalog sa gapon sa